Wow! Miss! Na may buang nagsaag dire. Aw noon ang buang masagsaag mo na bisag asa. Uy, sa dami oy wasak ang mga kaliwat ani. Miss. Miss. Tagadiin ka, miss. Ay, man kaliwat. May ka lisod aning buang kay bisag unsaon na to istorya di kasabot muras tag buang ani. Miss. Uy, ninyo uy. Muni ka kuanan jud nga paitan ka nang humo kay tag kasing-kasing. Dili kita maluoy jud aning kaning mga inganing nga tao. Sana all. Maayo ano ko ning dalhon sa mua. Uy, ako na lang ni Ate Manon uy kay bulinga insa nan. Miss, miss, miss. Uy. Uy. Dili kuyog ta sa mua na. Uy, ugawa ba ni mo ne? Ibili na de, ibili na. Bili na de. Bili na. Ay lagi na. Bilang. Buang nga oy. Dili, angon di ka buang nga kada. Dili. Kuy ka sa mua. Dili. Pihan ti ka sa mua oy. Ako atiman nimo. Ay, uli ka sa imong tagtungod. Ano na? Lab. Ha? Lab, dili gawa sagot. Kanang Kinsa man imong gidang gadala-dalam ka buang diri? wala ka nawagan ko kailaan ni. Kay luoy man kayo ang taon. Luoy kay dito siya sa kuan. Luoy kanang nakita ko dito basig panguting kay anang sa ulingan. Naw, pati na gawag na. Yang sa Lain nagbaho. saan man nimo? Kuan, ako ning ato lang ning kuan lab, ako nang ato lang ning atimanon ba. Atiman nun. Oh. Umgi ka katiman ako, magitiman nun kaglain. Dili uy, malu kay ba ka man gululoyon kay ko. Nanaluoy ram gani ko nimo man ang gisugot ka. Sana all. Yan saan man nimo? Di limpyo hilab, limpyo hilab. Uy, ay ko ka pila-pila ano mo ka buang, ay ko ka pila-pila mo. Ikaw may ganadaan na dire, ikay limpyo na. Kahila sa rin mo ako kapalimpyo na. Sige, ako lay limpyo ani. Layas. Guys, nya kanang limpyo na niya. Dili ato ni pakanon na pag naglungag ka pakanon na to naguman. Uy, kahilas nimo ikay lungag. Ay ko palungaga. Imo na ginari dagdag palamunin. Ha? Ay ko palungaga. Hilas na nimo Sa gano. man good ako misay ngitag trabaho sad. Ako may ngitag kwarta. Mo na ikaw na sa maglungag. Ako na, dipin na dito. Basta gigi ako lay atiman ani oy kay. So baya ni mo daghang kay kag. Buanga gini, buanga. Sige, buong sa inyo ha. Limpyo na ko ha. O, limpyo ito. Mo tay sus. Grabing kilasa. Amungon pa kun musa. Taka na. 5 hours later. Lab. Limpyo na lab. Limpyo na. Uman na ako limpyo. Asa naman? Dali. Dali. Oh, Sarah. Tangin ko na labo. Grabe na ko ning nos-nos o kanang gisabna na kong Ariel la ba. Makaputi mayo ning Ariel ya yan. Ha. Oh. John Roxford mo ginik. Yati sa Di na kinalang kusukusohon. Oh. Tiga. kako. Pauli na dito sa inyo ako. Kano puli o malilitaw nimo. Mana man limpyo na pwede na sa muli. Ayaw, ako na lagi matiman ani kay ba biya ka nga kanang sa agrain taw niyo nya. Unsa pa ni dito sa agianan. Makunsa. Ikay matiman kay gwapa man. Baklan. Ha? Ikay matiman kay gwapa man. Dili, uy. Para maulian ba? Wa magi ka kaatiman ako gani nga tarong pa ko. Gani pa ka imo atiman nun kay. Ngano man, gwapa kayo, ha? Dili, gwapa. Gizonrok ka nimo gikan. Gwapa man sa kalab. Yan sa kay Ate Manon tika buang de ka. Ate Manon man tika. Bapa buang sa kay Ate Manon tika yung tapuhan. Tarong nga ko sila. Kailangan iuli na nimo di nimo kuha ka. Wala kay baw kinsa lagi pamilya na lagi. Diya ka nang Kuwang jud. buang gani mo nang atuang Ate Manon.
Wa pa ta kay baw 15 pamilya ani, asa man ta ni uli o makonsensya ta mag-unsa na dito, tripan ni anang mga laki, tanawa ko na matripan sa mga laki. Basta kay dili kong sugot ani diri sa balay kay. Asa na mo patalgon, ha? Di kong sugot butapad din ako. Masud pa ta di. Ay masud magani na sardinas nga na panay sabaw. Kita mga tulor ta kabog. Bahala ka Ay na. kabalaka kay ari ra man na siya tapad nako. Ayon dili na ko pataparan nimo para dili ka mahasol. Bugan ta. Diba baka buang wa pa na Wa mo ang igugod ang bugan na. wala wala kay kanang maglain niya akong lawas ba. Unsay itapad ha. Itapan ako para dili ka ma Og tigbas-tigbason ti ka. tigbosan. Itapad mo. Itapad mo, itapad mo. Itapad. Itapad. Ha? Oh, buwang!